Hello, kumusta sa tanan sa mga masugid kong taga-subaybay sa pagtuon sa pulong sa Ginoo concerning sa tao nga materialistic o sa last time nga mihunong kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi kita nahunong sa Matthew chapter 6 verses 19 to 21 kung saan gisugo gyud sa Ginoo nga dili magtigom og kayamanan para sa atong kaugalingon lamang. Gani mihatag pa siya og panag-ingnan nga matud pa niya kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Mao kini ang larawan sa sapiang hangal og si Lazaro and the rich man na kung saan nakapokus ang ilang kasing-kasing, ang ilang pananaw sa kinabuhi sa ilang napundar nga kayamanan. Busa naghappy-happy na sila and living uh, luxuriously nining kalibutan na, pero sa ilang pagkamatay ay nahantong sila sa impyerno nga kung saan giandam sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo nga dapit para sa mga tao nga mi-reject sa iyang pagtulunan og mismo kaniya. Og sa atong pagpadayon, tan-aw nato karon ang uh, unang Timoteo chapter 6 verses 5 to 11. Dinhi gipakita sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul nga makontinto ang bawat Kristohanon o bawat tao o ang tao nga walay Ginoo sa iyang kasing-kasing sa iyang pagkatao, wala gyud pagkakontintuhan. So ang mga tinuod lamang nga Kristohanon ang pupwedeng makontinto sa ilang kung unsa mang anaa sa ila. Diha makita nato nga saka lamang sila magkaroon ng happiness, tunay na happiness or joy sa ilang kinabuhi kung sila ay anaa sa atong Ginoong Kristo. Dahil palagi kining gibalik-balik sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul nga ang tunay nga kalipay, tunay na joy ay diha lamang sa pagkipag-isa sa atong Ginoong Kristo. So sa 1 Timothy chapter 6 verse 5 mao kining giingon. Mao kana ang batasan sa mga tawo nga walay hustong panghuna-huna og dili na makahibalo kung unsa ang matarong. Nagahuna-huna sila nga maadunahan sila pinaagi sa ilang pagka-Diosnon. So naay mga tao daw matud pa ni Apostol Paul kay Timothy nga akala nila nga gumikan sa ilang pagka-Diosnon ay mamahimong kwartahan sila or financially blessed sila. Pero matod pa sa pulong sa Ginoo nga sa verse 6, ipadayon ko sa verse 6, sa 1 Timothy chapter 6 verse 6, hinuon kung ang tao Dios nun og kontento na sa iyang kahimtang, labaw pa siya sa adunahan. So kung ang tao daw ay Diyos noon, dili reliyoso, walay giingon dinhi sa pulong sa Ginoo nga reliyoso siya kung dili Diyos noon. Dako ang kalainan sa reliyoso o sa taong Diyos noon. Ang taong reliyoso ay faithful kay siya, diehard kay siya sa iyang religion, pero ang taong Diyos noon ay diehard siya o devoted gid siya sa iyang Ginoong Diyos. Muna ang kalainan. Religious person ay devoted kayo sa ilang religion, pero ang godly person devoted kayo siya sa iyang Ginoong Diyos. Matod pa sa verse 6, hinuon kung ang tao Diyos noon og kontento sa iyang kahimtang, labaw pa siya sa adunahan. So ang kakontentuhan sa atong kinabuhi importante kaayo. Dahil kung walay contentment ang atong kinabuhi, ang atong kalipay nining kalibutan na ay taphaw lamang. Busa maayo ang atong Ginoong Dios dahil gipakita gid niya wala niya itago ang mga butang nga makalipay sa usa ka tawo. Verse 7. Ang tinuod sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan wala kitay gidala. So gipakita dinhi ni Apostle Paul to Timothy na sa pagkatao daw nato sa kalibutan wa kitay nadala dahil gamay man kaitang bata wala pay alam. Wala kitay gidala og kun mamatay kita wala usab kitay madala gikan sa kalibutan. So kini ay gihulagway sa atong Ginoong Dios ro Apostle Paul
ang pagkakontentuhan in relation o ang pagkatao o pagkamatay sa usa ka tawo in relation sa contentment. So ibig sabihin, ang atong gipundar nga kayamanan nga kung saan adto ang atong makasing-kasing pagkamatay nato wala gid kitay madala niini. Dili maka ang usa ka tawong patay dili kumkum ang kamot dahil dal-on niya sa ikaduhang kinabuhi ang iyang gidala nga gikumkum kundi bukas ang iyang palad. Ibig sabihin wala gid siya madala kung siya ay mamatay na. Verse 8 ng 1 Timothy chapter 6 verse 8. Busa kun may pagkaon kita ug may bisti makontento na kita. So simpleng buhay ang ipakita sa atong Ginoong Dios. Simple nga kinabuhi nga kung kita ay may makaon, mainom, may puy-an, dapat makontento na ang usa ka tawo. Pero mula gina sa atong kapanahunan karon layo kayo na nga mga mindset sa tawo. Kay di wala mo hunong ang ilang bisang gani sa Kristohanon, wala mo hunong ang ilang pagpanginabuhi dias pagkaon lamang, pamisti lamang ug sa gipuy-an lamang kung dili gipangita pa nila ang luxurious life yun. Pero kining mga butanga nahitabo ni sa usa ka karakter sa atong sa Biblia sa Ginoo kung walay lain nga si King Solomon nga siya ang pinakamayaman nga tao sa kalibutan sa iyang henerasyon, pinaka-bright nga tao sa tibuok kalibutan sa iyang henerasyon. Pero matud pa niya nga walay pulos ang tanan ilalom sa adlaw o under the sun o nining kalibutan na ang tanan ay vanity matud pa niya. Verse 9. So ang verse 8, busa kung may pagkaon kita ug may bisti makontento na kita. Verse 9. Apan ang mga tao nga gustong maadunahan mapukan sa mga pagsulay. So dinhi daghang kay kontra ni nga verse ang bisag mga Kristohanon kontra kay ni nga verse kay klaro man kaayo mag-ingon dinhi sa verse 9, apan ang tao nga gustong maadunahan mapukan sa mga pagsulay in relation kini sa kakontentuhan. So matud pa din sa verse 8, may pagkaon, may mainom, may wala gani mapuy-an dinhi, may bisti, may pagkaon, dapat makontento na. Gisunod niya ang verse 9 nga di wala muhunong dana ang usa ka tawo dahil wa siya makontento kung kana lang iyang sitwasyon. Gusto sa atong Ginoong Dios ang simple nga kinabuhi, pero ang tao dunay panglantaw nga luxurious nga kinabuhi niya. Matod pa sa verse 9, apan ang mga tao nga gustong maadunahan mapukan sa mga pagsulay. Kung gi-desire sa usa ka tawo nga muyaman gid siya yumaman gid siya, matod pa sa atong Ginoo, mapukan siya. It will destroy him. Dahil sa mga temptation nga iyang masinatian gumikan sa iyang desire nga yumaman siya. Klaro ka ining binisaya, apan ang mga tao nga gustong madunahan mapukan sa mga pagsulay. Malitagan sila sa mga walay pulos ug daotan nga mga tinguha nga mao ang makapadaot ug makadala kanila ngadto sa kalaglagan. Dili daotan ang yumaman basta kini ay ang atong Ginoong Dios mismo ang nagpayaman sa usa ka tawo. Pero kung ang usa ka tawo labi na gyud ang Kristohanon, kung ang iyang focus sa iyang kinabuhi ay yumaman siya, na mga ginagamit nila nga verse nga ang Kristohanon dili ikog kung dili ulo, tinuod man na, pero sa bansang Israel na giingon ang gikot na sa bansang Israel, pointing to the nation of Israel. Yun nga na it is contrary sa giingon sa pulong sa Ginoo sa New Testament nga malitagan ang sila nga walay pulos, malitagan sila sa mga walay pulos og daotan nga mga tinguha nga mao ang makadaot o makadala kanila ngadto sa kalaglagan. So normal ang tawhanong desire gyud ay yumaman siya. Normal gikontra sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul nga dapat ang usa ka Kristohanon na ay makontento kung naa siya makaon, mainom o mapuy-an, makontento na siya. Pero daghang mga Kristohanon nga gisuway kini, malitagan sila sa mga walay pulos og daotan nga mga tinguha nga mao ang
makadaot og makadala kanila ngadto sa kalaglagan. Gisunod dayon sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul ang verse 10, usa sa mga well-known nga mga passage sa Biblia sa New Testament. Matod pa sa verse 10, "For the love of money is the root of all evil." Ang nahigugmaan, ang kinsamang individual nga nahigugma sa kwarta ay mao ang kwarta, ang paghigugma niya sa kwarta mao kini ang ugat or root of all nga mga kasamaan nga gikan sa yawa. Matod pa din sa verse 10, "Kay kun palabihon nato ang kwarta, magagikan niini ang tanang matang sa kadautan." Sa English ni, sa lain translation, "For the love of money is the root of all kinds of evil." Nga ang gipakita dinhi ang paghigugma sa kwarta. Kung atong example, ang matag tao ay gitagaan og 7 ka adlaw matud pa sa atong Ginoong Dios. Kung ikaw ay Kristohanon, matud pa sa atong Ginoong Dios kanimo nga ang ika-7 ka adlaw mo pahulay kaniini. Sa Judaism, ang ilang 7 days ay adlaw nga pagpahulay ay Saturday. Sa mga Christian, ang Sabbath day sa mga Christian ay Sunday, unang adlaw sa semana. Sa Judaism ay ika-7 adlaw sa semana. Muna nga mao kini ang adlaw nga ipapahulay sa usa ka katawhan sa Ginoo. Gitagaan kita og 7 ka adlaw, ug usa ka adlaw ay ihatag nato sa Ginoo nga kung saan i-celebrate nato ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi uban ang mga Kristohanon. Padayon nga celebration nga gibuhat nato kada adlaw sa Domingo, kay mao man kini ang nakaugalian sa mga Kristohanon. First day of the week, Sunday, mao kini atong nakagawian nga uban ang mga kaigsuonan, i-celebrate nato ang pagkamaayo, pagkagamhanan sa atong Ginoong Dios sulod sa unom ka adlaw, kung saan sa ang ika-7 ka adlaw atong i-celebrate. Whether it is on Sunday for the Christian Sabbath or Saturday to the Judaism or to the Seventh-day Adventist, walay problema. Sabi ni Apostle Paul sa Colossians chapter 3, kung ako nagkamali, o sa bato banda, chapter 3 o chapter 4, nga na ay tao daw nga mas huli kanila kining adlawan, apoy tao nga kining adlaw ang huli sa ila, walay problema daw. Matod pa sa pulong sa Ginoo to Apostle Paul, basta gigahin mo kanang adlaw para sa pagpadayon sa pagsimba sa atong Ginoong Dios. Kay kun palabihon nato ang kwarta, magagikan niini ang tanang matang sa kadautan. Matud ko pa kanina, gihatagan kita og 7 ka adlaw sa atong Ginoong Dios, unom ka adlaw atong gamiton daw para pagpanginabuhi, pangitag kabuhian, pero sa ika-7 ka adlaw ay mupahulay og padayon nga pagasimbahon ang atong Ginoong Dios uban ang kaigsuonan. Kaso daghang mga Kristohanon nga dahil ang Sunday ay dakog kita na siya, kung sa mga tindahan dakog kita sa tindahan, kung sa negosyo dakog kita sa negosyo, kung sa trabaho holiday man na ang Sunday, ang uban nga mga kumpanya ay double pay, ang uban naman ay 30% additional pay dahil Sunday. So tungod ni ana ay nagtrabaho sila sa Sunday. Gibaliwala nila ang sugo sa Ginoo nga amupahulay yun sa Sunday or sa usa ka adlaw. Gibaliwala nila dahil sa kwarta, dahil dako ang kita. So kung ingon niya na ang mentalidad sa usa ka Kristohanon, ang worth sa iya sa Ginoo, ang worth kaniya sa Ginoo ay 30% lamang or double P lamang, dahil gisugo sa Ginoo nga padayon siyang pagasimbahon, mo relax siya para inyang physical body usab ay ma-refresh dahil naka-relax siya sa usa ka adlaw sa usa ka adlaw sa usa ka semana, or sa usa ka semana naka-relax siya sa usa ka adlaw. Muna nga ma-refresh ang iyang physical body. Pero tungod sa kwarta ay nagpadayon siya og pangwarta. Mo kanang gingon din ipalabi niya ang kwarta nga mao ang gigikanan sa tanang matang sa pagkadautan. Kay kun palabihon nato ang kwarta,
magagikan niini ang tanang matang sa kadautan. Ang uban nga mga tao sa sobran nga tinguha sa kwarta nahimulag na sa pagtuo ug napuno sa kaguol ang ilang kasing-kasing. So dinhi sa verse 10 sa second nga sentence ay makita nato dinhi nga ang mga Kristohanon lamang ang dunay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Matod pa dinhi nga sa sobra nga tinguha sa kwarta nahimulag sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ibig sabihin, Kristohanon ang giingnan niini dahil si Apostol si Timothy man ang giingnan ni Apostol Paul, so itudlok ni Timothy sa simbahan nga kung saan iyang nandoon siya ang pastor niya ng simbahan nga kung sobra imong tinguha sa kwarta, nahimulag ka sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo ug ang resulta napuno sa kaguol ang ilang kasing-kasing. Tungod sa mga matod pa sa verse 9, tungod sa mga dautan nga mga tinguha, tungod sa makadaot o makadala kanilang ngadto sa kalaglagan sa mga daotang temptation dahil daghang kwarta. So, muni ang isa sa mga passage sa New Testament nga kung saan well known nga passage for the love of money. Ang uban sabihin igno nila nga for the love of money is for money is the root of all kinds of evil, pero dili na mao ang giingon sa Ginoo for the love of money. Sa Binisaya pa din sa akong translation, kay kung palabihon nato ang kwarta magagikan niini ang tanang matang sa kadautan. Padayon sa verse 11 ng 1 Timothy chapter 6 verse 11, apan ikaw, so kinsay iyang giingnan na nani si Timothy na ang giingnan ni Apostle Paul through the guidance of the Holy Spirit. Apan ikaw isip alagad sa Dios. So tanang mga Kristohanon alagad sa Dios. Sumuni ang dapat i-focus nato dili ang paghigugma sa kwarta nga paspalabihon ang kwarta kaysa pag uban sa mga kaigsuonan para simbahon ang Ginoo sa adlaw sa Domingo, unsa pa ba nga palabihon ang kwarta bisag opposite na sa kagustuhan sa Ginoo. Muna nga ingon ang Ginoo through Apostle Paul kay Timothy, apan ikaw Timothy isip alagad sa Dios, likay ka ng mga butanga. Unsa may likayan sa usa ka alagad sa Dios nga mga butang? Ang pagpalabig pangwarta. Dili palabihon ang kwarta, kung dili palabihon ang apan ikaw isip alagad sa Dios, likay ka ng mga butanga. Unsa man ang buhaton sa alagad sa Dios, paningkamuti ang pagkinabuhi nga matarong og Dios nun. So dili day dawat limpyo lang ang pagkinabuhi sa matarong og Dios nun, kung dili paningkamutan ang pagkinabuhi nga matarong og Dios nun. Tun-i ang husto nga pagtuo og paghigugma naa di ay sayop nga pagtuo, nagi sayop nga pagtuo kung gitwist na ang pulong sa Ginoo. Tun-i ang husto nga pagtuo og paghigugma magmainantuson ka. Ngano magmainantuson man ang alagad sa Dios kagaya ni Timothy, kagaya ni Paul, sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, tungod nining kalibutan na dili exempted ang ilang pagkatawo nga duol sila sa atong Ginoong Dios. Dili exempted sa mga pag-antos. Dahil ang mga pag-antos matud pa ni Apostol Peter ay gaagian gina sa tanang tao. Mismo ang atong Ginoong Kristo, the only begotten Son of God, ay grabe mang pag-antos hangtod sa iyang kamatayon. Munang ingon na ang Ginoo through Apostle Paul ngadto kay Timothy, magmainantuson ka ug magmalumo ngadto sa imong isig katawo. Muna nga matod pa sa Ginoo through Apostle Paul, kay kun palabihon nato ang kwarta magagikan niini ang tanang matang sa kadautan. So matod ko pa kanina, daghan kaayong mga Kristohanon nga kontra niini, dahil gusto nila nga ang Kristohanon ay lying in the beds of roses, living in a luxurious life. Atong pagatiman-an nga ang unang may gisugilon sa atong Ginoong Kristo nga naadto sa impyerno ay ang sapian nga tao nga
in kontra sa pobre nga tao nga si Lazarus. Tungod sa iyang kasapian, nagpiesta siya adlaw-adlaw. Kapayaso na siguro kay na siya kay di na si Lazarus niya kakita nga nagkinahanglan sa iyang panabang na kaya niyang mutabang pero wala niya panumbalinga. Muna nga pagkamatay niya naadto sa impyerno. Ang unang naadto sa impyerno nga tao, sapian nga tao og nagpuyo in a luxurious way of living sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi. Patsa daw kayo ang iyang pandamit, iyang sinina. Patsada daw kayo tapos nagpiesta siya adlaw-adlaw. Samtang si Lazaro luoy kayo nga doon sa iyang gate siguro, gate o pultahan mga nakaingon dito pero si gate siguro sa iyang gate. O gipakita lang din hinga naanggid sila sa makita gid niya kada adlaw pero gihikawan niya sa tabang nga pwede naman niyang itabang kay Lazaro. Munang ang title sa talinghaga or ang title sa parable ni anang giistorya sa atong Ginoong Jesucristo ay Lazarus and the rich man. Na mao lagi nga kung dili man tanan pero majority pag yumaman ang tao ay nahimo ng materialistic. Na focus na ang iyang kasing-kasing sa kayamanan nga iyang napundar. Matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, kung hain ang imong kayamanan at tua usab ang imong kasing-kasing. Kung ang imong kayamanan ay nabiyaan mo sa daplin sa kalsada, ang imong una to aragi dito og dagan-dagan kagid balikan nimo to para makuha mo ang imong kayamanan. So taas-taas ang atong pagtuon nining materialistic nga tao nga nag-umpisa dito sa Lucas chapter 12. Kung ako nakasihok og tulo ka adlaw ang atong tuon ini nga natapos kita sa for the love of money is the root of all kinds of evil. So dinhi na katakutob og daghang kaayong salamat sa tanan nga makasaksi o nakasaksi nini nga pagtulunaan during May of this learning nga mabasa nato sa pulong sa Ginoo og naway sa atong natun-an ato gikining pangayoon sa atong Ginoong Dios through His Holy Spirit nga i-empower kita so that what we learn and understand atong mai-apply sa atong pagkatao so that there's transformation sa atong pagkatao nga maugayod ang gusto sa atong Ginoong Dios. Daghang kaayong salamat sa tanan nga nagatan-aw niini. Salamat og sa sunod nga nausab nga higayon nga magatuon kita sa pulong sa Ginoo. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Ug ang tanang mga anak sa Dios magaingong Amen. Amen and amen.